Good morning guys. Sayo kay ko mangilis og ano. Format. Akong ilisan og format akong lamisa. Alas 1 pa pasado guys. Alas 4 pa pasado. Ay nakamata ko alauna. Oh, ilisan ako ng format kay ko kay hinatag sa akong lamisa. Hinatag sa akong lamisa ako nang ilisan para diri sa tindahan. Guys, ika na surat kapuan. Pagkapis ako. Wala pa ko kape. Ako yung sa plumat. Ikaw kayo itong mantil. Hinatag lang ani. Hinatag na sa kuha. Hinatag na sa mga ba. Malisan. Samtang nag-ilis guys, nagsagop-sagop muna akong ganahan diri kay ganahan baka ano din nato tanan ba ilis dahil bante-bante ko dito tindahan na way sulod ay buntag may kadlawon pa diri kadlawon pa alauna pa kung nagsagop launa pa kung nagkuhan nakamata may buntag iwason sa nila ako guys ha.